Nakakita na ba mong taong kumpiyansa sa iyang kagalingon na igsoon? Sabi sa kabata, naglatay-latay dito sa ibabaw sa parel. Unya, gipadlong siya sa iyang amahan nga, naugda dong, ayaw pagkakumpiyansa, kaya tingalig mahulog ka. Apan kay ang bata, kumpiyansa sa iyang kagalingon, sige lakaw-lakaw siya nga, sige katawa, apan naligas ang iyang tiil. So, napian ko ng bata kay tungod sa iyang kumpiyansa. Kini kumpiyansa, importante ni sa atong kinabuhi. Apan usahay, ang atong kumpiyansa diha magtubo ang atong garbo, ang atong pagkaaron ingnon, ang atong pagsalig sa atong kaugalingon. Dili na maayo. Apan ang kumpiyansa nga atong pagatun-an karong oras sa magsuon, mo ni makapalig-on kanato isip nga mga Kristohanon. So importante kayo ang kumpiyansa labi na sa grasya sa atong Ginoo. Atong basahon ang 1 John chapter 5 verse 13 to 17 bahin sa atong kumpiyansa sa grasya sa Dios. Ako ning giuluhan kumpiyansa sa iyang grasya. Nagaingon na igsoon ang balang kasulatan. Kining mga butanga gisulat ko nganha kaninyo nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios aron kamo masayod nga kamo adunay kinabuhing dayon o aron kamo mutuo sa ngalan sa anak sa Dios. O kini mao ang pasalig nga atong mabatunan diha kaniya nga kung kita mga muyo og bisan unsa nga butang sumala sa iyang kabubuton, siya magapaminaw kanato. Og kung kita nasayod nga siya naminaw kanato, bisan unsa nga atong pangayoon, kita nasayod nga kita nagbaton sa mga pangamuyo nga atong gitinguha gikan kaniya. Kung si bisan kinsa nga tawo makakita sa iyang igsuon nga nakasala sa usa ka sala nga dili mosangpot ngadto sa kamatayon, siya magapangamuyo og siya magahatag kaniya og kinabuhi alang kanila nga wala makasala nga mosangpot sa kamatayon. Adunay sala nga mosangpot ngadto sa kamatayon, ako wala nagaingon nga siya magaampo alang niini. Ang tanan nga pagka dili matarong sala o adunay sala nga dili mosangpot ngadto sa kamatayon. Mo kini ang pulong sa Dios maigsoon ato ta sa pagduol sa Dios ngayo ta yang grasya nga masabtan nato ug madawat nato ang mga leksyon dining atong pagtulunan karong buntaga. Ampo ta maigsoon. Dalay ko na mong amahan, salamat sa imong pulong kay tungod ang imong pulong anag gyud magikan ang pagsalig pagtuo ang kining pagtuuha Lord kini gyud makaluwas sa mga makasasala sa amon namo o makaluwas sa mga dautan nga pagpanginabuhi isip nga mga Kristohanon. So Lord, among giampo nga hinaot pa tagaan mo kami og pagsabot niini sa espirituhan ng pagsabot ug dili sa nudnon ug among ipangayo ang tabang sa balang espiritu. Kini among pagkampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Lisod pangitaon ang kalig-on sa kalibutan. Nigsoon. Ang matag butang, tanang dapit, bisan pa sa mga panaad, kasagaran mapukan, dili ka makasandig ni ini o dugay, kay dili kini kasaligan. Apat adunay usa ka butang nga ligon kayo, malungtaron sa tanang panahon. Kini mao ang grasya sa Dios. Makasandig ta nga naagyod ang atong kumpiyansa. Bisan pa sa tibuok kinabuhi nato, naagyod magpabiling gyud ang atong paglaom o ang atong pagsalig diha sa pagsandig sa maong grasya sa Dios. Unsa may mahatag nining grasya o unsa maning kumpiyansa migsuon. Para kang kinsa kining grasyang kumpiyansa nagikan sa Dios o kini kinahanglan atong masayon. O dinhi makita nato
ang duha ka puntos nga atong angay masabtan alang kining kumpiyansa o grasya nga kumpiyansa alang sa duha ka dapit sa atong kinabuhi. So atong tan-awon na igsuon, primero, diha sa bersikulo 13 ngadto sa 15 sa atong teksto, 1 John chapter 5 verse 13 to 15, ang Dios nagahatag kumpiyansa para kanimo. Para kanato sa atong kaugalingon. Ambot pasabot ang Dios naghatag og kasiguruhan nato nga mga magtotoo. Unsa man ning kasiguruhan nga iyag yung gihatag kanato aron kita makumpiyansa niini. Basahon nato ang 13 ngadto 15 nagaingon maigsoon. Kining mga butanga gisulat ko nganha kaninyo nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios. Aron kamo masayod na kamo adunay kinabuhing dayon. Og aron kamo mutuo sa ngalan sa anak sa Dios. Og kini mao ang pagsalig nga atong nabatunan diha kaniya. Nga kung kita mangayo og bisan unsa nga butang sumala sa iyang kabubuton, siya magapaminaw kanato. Og kung kita nasayod nga siya naminaw kanato, bisan unsa nga atong pangayoon, kita nasayod nga kita nagbaton sa mga pangamuyo nga atong gitinguha gikan kaniya. Migsoon niining atong gibasa, dunay gihatag ang Ginoo nga kasiguruhan nga kumpiyansa gyud kita. Primero nga kita ingon nga mga magtotoo, primerong kumpiyansa nga madawat nato diri para kanato mao ang kinabuhing dayon. Og ikaduha, mao ang pangamuyo o pag-ampo nga paminawan gayud sa Ginoo. Di gyud ta mapakyas niini. So tanaw nato migsuon. Primero, para kanato kining grasya nga kumpiyansa may tungod sa kinabuhing dayon nga anaa kanato. Mo ni giingon ni Juan dinhi, kini mga butanga gisulat ko nganha kaninyo nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios. Primero, aron kamo masayod nga kamo adunay kinabuhing dayon. Og aron kamo mutuo sa ngalan sa anak sa Dios. So doon na tayo mga pagduha-duha sa atong kalawasan, magigsuon, kay wa ta makasabot ug unsay kalawasan. Kinahanglan gyud nato masabtan ang order of salvation and the history of salvation. Kay kung dili nato ni mahibaw-an maigsuon, huyang ang atong pagsalig, naa ang atong pagduda diha sa atong kaluwason, tinuod ba gyud? Hain man nakadepende ang atong kaluwasan sa ato bang kaugalingon o sa buhat sa Dios kanato. Tanaw nato maigsuon dinhi, nagiingon ni Juan, siguradong doon na kay kinabuhing dayon. Kay tungod kamo na nagpanuo. Mao ni gisuwat niya, gihatag yun ning pulunga aron kita makumpiyansa diha sa atong kaluwasan nga doon na tay kinabuhing dayon. Atong tan-awon, nagiingon dinhi nga kamo o kaninyo nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios. Importante kaayo nga ang atong kaluwasan madawat nato pinaagi sa atong pagtuo kang Hesukristo nga may nagbuhat sa tanang kumpletong buhat sa kaluwasan sa krus sa Kalbaryo. Karon ang atong pangutana, nganong nanuo ta? Kay kung tungod kung ato yung saysayon, basahon ang balang kasulatan, sumala sa Efeso 2:1, tanang mga tao patay sa sala. Unsaon pan pagkatuo sa mga taong patay. Nabay patay nga mubakod, nga musulti, nga mutuo. Bisan pagkakita tagpatay naghaya diha, imo nang tagaan og tubig, di gyud na mutubag. Imo nang pakit-on nimo og Dios diha sa iyang tubangan, di na makatuo kay tungod patay man. So mo kini maigsuon, kita makatuo tungod sa buhat sa Dios na kita ianak pag-usab. Ay patay man ta, ianak ta pag-usab. Iyatang pagabanhawon sa atong espiritual na kamatayon. Now, giunsa kita pag-anak sa pag-usab sa Ginoo.
kini buhat gid ni sa atong Dios, dili ni ato. Sumala sa balang kasulatan tong basahon ang Roma 8:29-30 nag-iingon dinhi. Mao ni pinulungan ni Pablo nga og unsay kamatuoran sa order of salvation, ang pagkahanay sa mangkalasan, kaluwasan. Nakabawtang ang kaluwasan package deal na, no? Why nauna, why naway kanagyod package deal, madawat nimo na sa diha nga ikaw mo salig sa Dios, tibuok kaluwasan. Apan aron masabtan nato ang order of salvation atong tagsa-tagsaon kining pagkahanay nini. Roma 8:29 ngadto 30 nagingon. Kay si kinsa nga iyang giilan ng daan. Primero sa order, ang Dios do na siya giilang daan, no? Giilang daan nga mga tao nga iyang pagaluwason. O katong iyang giilang daan, miyon siya iya usab nga gikatakda, no? Gikatakda ng daan nga mahisama ngadto sa dagway sa iyang anak aron nga siya mahimong panganay diha sa daghang kaigsuonan. Dunay pagtakda ang Ginoo ngadtong iyang giila nga daan. Ang buot pasabot na ana maigsoon giilang daan, Efeso 1:4. O atong pagabasahon ang Efeso 1:4 nagaingon na igsoon. Sumala sa iyang pagpili kanato, sumala sa iyang kabubuton, sa iyang gahom. Siya nagpili kanato. Sumala sa iyang pagpili kanato diha kaniya sa wala pa matukod sa kalibutan. Tan-awa. Ang kaluwasan sumala sa pagkahanay nini, ang Dios mooy nag-ilang daan sa iyang mga pagaluwason, iyang mga katawhan aron itakda nga mahimo sa dagway, masama sa dagway sa iyang anak. Sumala sa Efeso 1:4, iyang pagpili katong iyang pag-ilang daan, ambot pa sa bunda, iyang gipili daan, wala pa ang pagtukod sa kalibutan. Aron, doon na po'y pagtakda. Aron, kita mabalaan og dili masaway sa tubangan niya diha sa gugma. Gitakda din sa Efeso 1:4, nakita mahimong balaan og dili masaway. Kung saan man ang pagkabuhata, kinanglan, maluwas ta, masama sa dagway ni Jesucristo. Manay order of salvation na igsuon, ug sunod-sunod na, hangtod nga kita i-anak pag-usab. Kining pag-anak nato pag-usab, maupo ni iyang lihok sa diha nga kita giilang daan o gitakda nga mahasama sa dagway sa iyang anak, gitawag kita. Gitawag kita pinaagi sa pulong sa Dios. Pinaagi sa pagwali, ana magtawag ang Ginoo. Sa diha nga kita maminaw diha sa wali sa pulong sa Dios, wala lang ta kay balo nga kita gibag-una sa Dios. Iyan ang gianak pag-usab sa Espiritu, ang atong masayron lamang nga kita buhi na sa Espiritu, musalig na ta ngadto kang Kristo. Kay tungod sa pagkabuhi nato sa Espiritu, anhag yun ibutang o ihatag ang pagtuo. Roma 10:17. Nga ang pagtuo magagikan sa pagpaminaw sa pulong ni Kristo. Sa pagpaminaw, sa pagwali, pagpaminaw sa wali, dito ta gianak pag-usab. Mo na ginganlan og effectual calling. Epektibong pagtawag kay tungod ianak gyud ka. Alis nang yung kasing-kasing, alis nang kag espiritu, butang kag espiritu sa Dios. Mao na nga ikaw nabuhi o gianak pag-usab, makasalig na gyud ka kang Hesukristo o makahinulsol na gyud ka sa imong sala. Subusa kita gianak pinaagi sa pulong sa Dios, pinaagi sa pulong na atong napaminawan, ang pulong Espiritu mo to'y magbag-o sa atong kasing-kasing. 1 Pedro 1:23, nag-iingon. Ingon nga gipanganak pag-usab, dili pinaagi sa madunuton nga binhi, apan pinaagi sa dili madunuton. Pinaagi sa pulong sa Dios nga buhi o nagapabilin sa kahangturan. So kita, sa diha nga kita nagpaminaw sa wali, sa pulong ni Kristo,
milihok ang balang espiritu o kita gianak pag-usab subusa pinaagi sa pulong diha gianak ta sa espiritu. Kay kun dili ta ipanganak sa espiritu o di nato makita ang ginarihan sa Dios, dili pud ta makasulod sa ginarihan sa Dios sumala sa John 3:3 and John 3:5. Subusa sa diha nga giablihan na ta, no? Gihimugso na ta, nabuhi na ta sa espirituhan ng kahimtang nato, naa na ang pagtuo. Ginganlan na og saving faith. Tungod niya na, atong basahon ng Efeso 2:8, tungod nga naa na tay pagtuo, kay tungod na buhi na ta sa espirituhan ng kahimtang, nagingon sa Efeso 2:8, may igsuon. Kay tungod sa grasya to, lihok sa Diyos tong pag-ila kanimo, pagtakda kanimo, pagtawag kanimo, paghimugso kanimo sa bag-ong kinabuhi, nagiingon kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo. Ang kaluwasan madawat nato pinaagi sa pagtuo. Ngano makatuo ta? Kay tungod gihimugso na ta pag-usab, nabuhi na kita. Og mingon pa sa Efeso 2:8, og kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan. Dili nato, lihok ni sa Dios sa order of salvation. History of salvation nagsugod diha sa pagtawag kanato pinaagi sa ebanghelyo og kita gianak pag-usab subusa makasalig na ta ngadto kang Kristo. Mao nang madawat gyud natong kaluwasan nga grasya og kini dili sa inyong kaugalingon kahimuan. Kini hatag sa Dios. Efeso 2:8-9. Dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo kinsa man ta. Subusa karon nga diha nga nagpanuo na kita kang Hesukristo tungod kita gianak pag-usab, do na tay kumpiyansa mo ni gisuwat ni Apostol Juan atong balikon ang bersikulo 13 sa atong teksto, 1 John chapter 5, naging kining mga butanga gisulat ko kaninyo nga na nagpanuo sa ngalan sa anak sa Dios. Na nagpanuo ta. Aron kamo masayon nga kamo nakapanag-iya na sa kinabuhing dayon. Grasya gyud na natong nadawat kay tungod misalig ta. Ang atong pagsalig hatag lang gyapon sa Ginoo. Mao na wa gyoy ingon kapakyasan ang atong pagsalig kay tungod ang atong pagsalig gikan didto sa pagkahimugso nato sa espiritu. Karon naigsuon gipahibalo kini ni John kanato sa atong kumpiyansa sa kinabuhing dayon kay nakasalig na ta o nakadawat na ta kang Kristo o si Kristo ang kinabuhing dayon. Nahimo na tag mga anak. Nagiingon sa John 1:12, apan sa tanang midawat kaniya, kinsa to nakadawat katong nahimugso pag-usab, gitagaan og pagsalig, no? Apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Tanawa migsuon. Kumpiyansa ta sa atong kaluwasan doon tayo kinabuhing dayon o kita mga anak na sa Dios, subusa kumpiyansa usab kita diha sa atong mga pag-ampo. Nga naman, kay tungod kita mga anak sa Dios. Kung anak ka sa Dios, maigsuon, grabe. Ato gyud makita nga kita dunay kagahom anak sa Dios. So doon na makatawag yung tag Abba Father sa atong amahan. Galatia 4:6. Tungod niya na, tungod kita doon ay kagahom na anak, kumpiyansa ta sa atong pag-ampo nga paminawan giyon. Atong basahan balik, versikulo 14. Og ang atong nabatunang pagsalig kaniya mao kini nga kung mangayo kita bisan unsa sumala sa iyang kabubuton. Timani sumala sa iyang kabubuton, siya magapatalinhong gayon kanato. 15, mo ni atong angay masabtan. Og kun og galing nasayod man kita nga siya nagapatalinhog gayon kanato, but pasabot, kung makita nato nga gitubag sa Dios ang atong
pagpangamuyo, ang atong pag-ampo, nagaingon, nan, kita nasayod nga ato ng nabatunan ang pagpangamuyo. Ang atong pagapangayuon kaniya. So makita nato nga ang anak sa Dios paminawan gyud sa Dios sa Amahan. Sa Jeremiah 33 na ato mong sabtam gyud ano, Jeremiah 33 nga mao man ni ginganlan og telephone number sa atong Dios, atong usahay gamiton murag pakatawa pan tinuod gyud ni nagaingon, tawgon mo ako ingon ng si Jehovah og ako mutubag kanimo nganuman kay tungod anak ka sa Dios. Mao na ang atong kumpiyansa tungod kita anak sa Dios kahit doon natin kinabuhing dayon, mingon ng Ginoo, tawagan mo ako o ako mutubag kanimo. Sigurado gyud na, kumpiyansa gyud na. O makapakita kanimo og dagkong mga butang og malisod nga wala mo hibalui. Mao sahay matingala gyud ta, grabe gyud. Nagyud ang atong pagmaya, ang atong kalipay sa diha nga makadawat ta og mga butang nga dili nato ikasaysay gyud tungod sa pagkamaayo sa Dios kay tungod kita miampo man kaniya. Ang gisulti na bisan unsay hangyo atong hangyoon sumala sa iyang kabubuton tubagon sa Ginoo. So ato na sabton, balikan nato ang bersikulo 15. Nagingon, og kun ugaling nasayod man kita nga siya magapatalinog gayud kanato bisan sa unsay atong pangayoon, akong i-paraphrase na. Kun maingon na ugaling, no? Nasayod nato nga gitubag ta sa atong mga pagampo bisan pa unsa atong pag-ampo. Ikaduha sa sulod, nan kita nasayod nga ato nang nabatunan ang pagapangayoon ta kaniya. Ambot po sabot, nan igo gyud ang atong gipangayo sa Dios. Naagyod ang atong tinuod sumala sa kabubuton na naigo gyud ang atong pagpangayo sumala sa kabubuton mo na nga mahibaluan nato nga gitubag ta. Karon og dili gali sibo sa kabubuton sa Dios ang atong gipangamuyo na di gyud nato madawat. So kinahanglan gyud atong daygon ng Ginoo sa diha nga makadawat ta sa atong pag-ampo ambot pa sabot igo gyud ang atong request na agyud sa kabubuton. So nag-ingon dia kita nasayod nga nagbaton sa mga pangamuyo nga atong gitinguha gikan kaniya. So gitubag ta sa Ginoo kay ang atong pagpangamuyo nga atong pagpangayo kaniya sibog yun sa kabubuton. Mao kini ang gitudlo nga simple, piho nga paghangyo nga pagadunggong di sa Dios iya gintubagon kay tungod sibo nakaibalutan nga sibo gyud ang atong pag-ampo. Karon igsoon, mao kini ang kumpiyansa. Ang kumpiyansa kini para kanimo, para kanato. Unsay kumpiyansa nga kita dunay kinabuhing dayon o kitay dunay pag-ampo nga pagatubagon sa Dios. Karon, dili lang sa ato kining kumpiyansa gihatag sa Ginoo sa diha nga kita iyang mga nahimong anak. Ikaduha, bersikulo 16 ngadto 17, ang Dios naghatag kumpiyansa kanato para sa imong igsuon, para sa atong isig katawo. Basahan nato 16 ngadto 17. Kung may makakita ng iyang igsuon nagahimog sala nga dili makamatay, kinahanglan mangamuyo siya alang kaniya og ang Dios magahatag kaniya kinabuhi nga alang kanila kinsang sala dili makamatay. Anaay sala nga makamatay, wala ako mag-ingon nga mag-ampo siya may tungod niini. Sala ang tanang kalapasan, apan anaay sala nga dili
makamatay. Importante kayo ni maigsuon. Nga usahay, doon na tayo mga gustong iampo ng mga tao bisan pa igsuon nga gisugo sa Ginoo nga dili na angay natong iampo kay tungod kanang iyang sala paingon sa iyang kamatayon. Usahay wa ta makasabot niya na. Sige lang tag-ampo apan wala gyud tutubaga nga naman wala musibo ang atong pagpangayo didto sa iyang kabubuton. Kay dunay sala nga dili angay iampo. So kita gitagaan tag kumpiyansa sa Dios aron kita magpatiniwala alang sa sala sa atong igsuon. Usa ni kaobligasyon apan dunay limitasyon. Kining mag-ampo ta mga muyo alang sa kayuhan sa atong igsuon kay tungod siya nakasala ato kining obligasyon. Apan ikaduha adunay limitasyon. Basahon natong utro ang 1 John 5:16. Nag-ingon, kung may makakita ng iyang igsuon nagahimog sala nga dili makamatay, kinsa maning makakita? Kita. Katungod igsuon nato, nakita nato nga nagahimog sala nga dili makamatay, kinahanglan mga muyo siya alang kaniya ug ang Dios magahatag kaniyang kinabuhi. So sa atong pagpangamuyo, pag atong pagpataliwala, nakita nato ang ato igsuon nga nakasala nga apan dili makamatay, pinaagi sa atong pag-ampo muhatag ang Ginoo kaniyang kinabuhi, kaluwasan niya ng iyang sala o kapasayloan nga ang iyang sala dili makamatay. Anaay sala nga makamatay, nag-iyon ang balang kasulatan, wala ako mag-ingon nga mag-ampo siya may tungod nini. So dunay tay limitasyon. Kini usa ni ka obligasyon nato nga atong atimanon usab talantaw nato ang kahimtang sa atong isig kaigsuon. Mo ni sugo kanato Galacia 6:1. Mga igsuon kun ang usa ka tawo mahiligas ngadto sa kalapasan, kamong mga espirituhanon mao ang magpahiuli kaniya uban sa espiritu sa kalumo. Palandunga ang iyang kaugalingon basi ikaw matintal usab. Ampot pasabot obligasyon nato nga ato silang iampo apan kinahanglan ng atong pag-ampo dunay tiil. Nakita mo adto kaniya aron siya ipagsiuli sa Ginoo. Kinahanglan iyang maangko ng iyang sala og mangayo siya kapasayloan sa Dios. Pinaagi sa atong kalumo. Kinahanglan dili kay paningka, dili kay tungod, dili kay atong ipamalita sa uban ang iyang sala apan ampo ta alang kaniya. Apan sumala sa bersikulo 6 sa Galacia 6:1, kinahanglan dunay kalumo, mag-ampo alang kaniya, adunay tiil ang atong pag-ampo. Apan dunay limitasyon na igsuon. Kay tungod dunay sala nga makamatay. Sumala pa sa atong gibasa bersikulo 16 sa kaluhian ug ngadto sa 17, wala ako mag-ampo, anaay sala nga makamatay. Wala ako mag-ingon nga mag-ampo siya may tungod dinhi. Sala ang tanang kalapasan. Apan anaay sala nga dili makamatay. Igsuon, bisa pag unsa nato pag-ampo sa ato igsuon, apan alang sa iyang kamatayon, dili kita tubagon sa Ginoo kay tungod katuyuan sa Ginoo nga siya gyud makadawat niya anang disiplinahan. Kinahanglan antong iampo katong mga igsuon nato nga nakasala, nga nahulog sa sala nga dili makamatay. Sala nga musangpot sa kamatayon dili angay iampo. Hinumdumi ang kamatayon og sala dili gyud magbuwag sa mga magtotoo, labi na sa mga kalibutanon. Bisan pa kita magtotoo, naapagyod ang kamatayon nato pinaagi sa sala. Sa magtotoo, dili kini kamatayon nga mawagtang ang imong kaluwasan. Kundi kini kamatayon sa pisikal tungod sa sala. 1 Corinthians 5:5 nag-iingon, sa diha ng isang katawo diri nga nakasala siya, so sa pagpanapaw sa iyang iyaan maigsuon,
Nasuko si Pablo sa kagarbo sa mga kaigsunan kay wa nila ni gipasagdan nila ng tawhana nga nakasala, wala ni badlunga, wala ni i-review. Manang maingon si Pablo nga kana tangtanga diha sa inyong iglesia, ayaw ninyo iampo. Kay tungod kanang iyang sala, grabe na kayo, paingon na sa kamatayon sa iyang lawas, sa iyang kamatayon. Basahan na to, 1 Corinthians 5:5. Kining tawhana kinahanglan inyong itugyan ngadto kang Satanas alang sa pagkalaglag sa iyang lawas. Tanawa, tungod sa sala, ang consequence na ang kamatayon sa iyang pisikal. Aron ang iyang espiritu maluwas unya sa panahon sa Ginoong Kristo. So kinahanglan magbuwag yun ang iyang unudnon nga pagkatao didto sa espiritu o kana mahitabo pinagis kamatayon sa iyang pisikal. Aron ang iyang espiritu maluwas kana dili gyud na angay ampo. Dili angay ampo kay tungod kabubut-on sa Dios nga iyang disiplina kining tawhana. Ug atong iampo na murag miingon ta nga Lord nganong imong disiplina. So kinahanglan gyud ato ning timan-an nga kun kana igsuon nato nga kasala siya nga mamatay siya sa iyang kinabuhi tungod sa iyang sala, maigsoon watay angay ibasol. Kaya nag-iingon din sa Hebrews 12:5 nag-iingon, o nahikalimot ba kamo sa tambag nga nagasampit kaninyo ingon ng mga anak? Anak ko, dili mo pagtamayon ang pagpanton gikan sa Ginoo. Ni magkaluya ka sa diha nga pagabadlungon ikaw niya. Badlong sa Ginoo. Now, giingon din sa atong teksto, 1 John 5:17, tanang dili pagka dili matarong sala, tanan. Kanang mamakak ka, kanang masuko ka, magpungot ka, kanang lain pa mga sala, kana sala gyud na apan dili na paingon sa kamatayon sa imong pisikal. Kana mo'y angay ampo nato. Kana mo'y pagsalig, iampo nato sa Dios aron sila maluwas. So busa walay gamay o dakong sala, tanan sala gyud. So dili nato ni ibaliwala ato gyud ampo ang atong kaigsunan, ang atong ginikanan kung naam kita naton nakasala. Apan adunay sala nga dili paingon sa kamatayon. Mao na kanay ampo. Apan ang sala ngali makita nato nga gidisiplina sa Dios. Nagkalisod-lisod siya sa kahimtang naang sakit na ang balatian, wala nay pagkaayo, migsuon, iampo natin sa Dios, Lord, ang imong kabubuton mooy mitabo. Sa atong mga sala, doon naging consequence, apan dunay level, dunay ang sa mga atong judgment o consequence nga madawat nato. Depende sa level o sa kagrabe sa sala nga imong nabuhat. Apan, bisa pag unsa kagamay ang atong nabuhat nga sala lang gyapon, angay nato nang iampo sa paghinulsol. Tumigsuon, naot pa nga nasayran nato, nasabtan nato niya. Grasyang paglaom alang sa tanang kinabuhi. Ang Diyos lamang ang makahatag og kinabuhing dayon kanato. Pinaagi sa iyang grasya, kita nakadawat diha sa pagkaymugso, sa pagbag-o sa atong hunahuna, makasalig ta kay itagaan tag pagsalig gikan sa pagpaminaw sa pulong salig tas Ginoo aron magdawat nato ang kaluwasang gitrabaho ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. Ang paglaom alang sa tanan kay walay pinihig ang Dios. Ang kumpiyansa. Bata ka man, tigulang, pobre, adunahan, babae o lalaki ka man, bisan ikaw dautan o matarong, maluyahon ka o hamtong nga Kristohanon, kumpiyansa na agyod. Ihatag yun sa Ginoo.
Kumpiyansa sa atong kinabuhing dayon, kumpiyansa sa atong pag-ampo nga iyang pagatubagon. So, mao kini ang kinahanglan nato masabtan. Tungod ang tao misalig sa ilang kaugalingon, kusog, nagyod. Dangat gyud ang mga pagdisiplina. Kay tungod ang mga tao karon wala magsalig sa Dios, nagsalig sa kapalaran, nagsalig sa unsay mahitabo. Hinumduman nato, ang Dios naghatag og grasya niadtong dili takos nga mga tao. Apan iyang gihatag kini niadtong mga taong walay mahimo gawas sa pagsalig lamang sa Dios. Karon may igsuon, pangutana, doon na kabay kumpiyansa sa imong kaluwasan? Kung doon na po kay kumpiyansa sa imong pag-ampo. Na ikaw pagatubagon. Apan, tanawa, dili nato iampo ang mga panghitabo nga kabubuton sa Dios nga mahitabo. Kung dili iampo nato ng iyang kabubuton, maoy mahitabo. Ampo ta maigsoon. Dalay ko na mo amahan, salamat nining imong pulong kung may nakahatag ka namo og kagawasan sa among mga sayop ug daotang pangunahuna. Lord, do na may kumpiyansa sa among kaugalingong kaluwasan. Naagyud namo ang kinabuhing dayon ug do na may kumpiyansa sa among pag-ampo apan dunay limitasyon. Na kinahanglan mantigo may mutan-aw, do na may wisdom nga mulantaw sa usang klaseng sala na dili kami maka disobey sa imong kabubuton. Inay matuman namo ang imong kabubuton pinaagi sa among paghangyo. Nga ikaw gyud mahimaya. Dili. Salamat Lord ni mong mga pulong mo'y nakahatag namong kagawasan. Kining among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo.